Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ay, iya man ang kapabuton ko, tiya. Dili ko na siya gusto nga magpatawad og sir. Kinsa man di ay kuno nang umaabot yung mga bisita, Inday Brina. Ambot, wapod ko kahibaw na ipon yung. Hinigugma ni Jumari ang moabot kuyog ang ilang mga higala. Ha? Hinganghawang ka. Huwag ka magdahom nga may hinigugma na si Jumari dito sa syudad. Lo, di man ko, tiya. Unsa man? Nakagusto ka ng Jumari, ha, Brina? Lo, wa man good, tiya, sila. Kalain good ni mo, tiya. Hoy, paminaw ha. Dili ta nila ka-level day. Musa karon pa lang gani patya na nagpagbatia kay usa ka lang kaulipon, nag-ilusyon ka lang. Tarsila, ang importante nga wa ipamugos ni Inday Brina ang iyang kaugalingon. Time para good. Kinsa imo giiguan mo sultihan ha? Bukto ta ka? Wa Tarsila kiang. Gisulti lang nako ang tinuod kay lahi kini si Inday Brina ikumparar kanimo. Og lahi sab si Dong Jumari kung ikumparar kang Sir Minard. Unsa? Kay, ngano di ay, unsay wa na ko masayribahin sa kagahapon. Ay, napasusi. Lakaw na ko na mo. Buhata na ninyo ang gisugo ni Jumari. Tana Inday. Kay gisapot na og maayong iyaan nimo. Oh, sa puton di ko makikatubang ni mo punyong. Mabukay din akong dugo ang tanaw ni mo. Piskot kay kang buktot ta ka. Ang akong pagkabuktot na lang gyud mao'y permi nimong nakita Tarsila. Ang imo pagkakiang wa na lang. Palihog ko no, be. Hunong na mo, ana. Og ikaw sa theater sila ba? Sige na mo lang kagkasuko, uy. Hilom! Brina! Kining. Ay, pagkadali na yun. Nga nahumana to ang pagpanglimpyo din eh. Ay. Salamat gid kay sa imong pagtabang namo ni Noy Punyong, Kuya Toribio. Bitaw do to review. Salamat yun kaayo kay dalirang nahuman. SUSSS. Ay, away mo tibay. At sos, ay. Gamay rin ang trabaho ah. Di masag ko busy. Naipon yung, taybre na. Oy, ha. Dong Jumari. Ana, limpyo na. Oy, mayo noon. Salamat kaninyo, ha? Muna ko sa gawas kay wa ko makadaog labakara. Sinot kaayo ko. Naay face towel, oh, nga kunda. Bago gid eh. Wani magamit. Kinamay gamita sa pagtrapo si mga singot, Brena. Ay, ayaw lang, oy. Jo Marie, salamat na lang kaayo. Sige na, good. Ayaw lang lagi. Salamat na lang gid kaayo. Ayaw ko balibari, good. Gitagsaan, gibayan mo na ko og labakara. Tulo ka buok. Naay para kang nuipon yung ni asad kang Kuya Toribio og imuha. Aw. Salamat, Jo Marie. Di madjaaw. Lamat dong Jumari. Napilde mi ana. Salamat Dong Jumari. Wa inoon ka matagaig apil og bag-ong labakara ni Dong Jumari kay wa man ka mo apil sa pagpanglimpyo. Wa ko mahangol na, oy! Paibog ka man. Maay kayon tao si Dong Jumari. Way kalainan sa iyang amahan nga si Sir Minard. Oy, paminaw ha. Naghisgot ka man yun sa pangaan ni Sir Minard. Uy, sultihan ta kapunyong. Nga inigabot unya sa gikatakdang panahon alang sa bagong kalibutan. Ako unya ang magmadaogon sa kasing-kasing ni Minard. Unsa? Tawa. Sama ka lang gihapon no nagdamgo Tarsila. Ha, naarani mo punyong. Kunong saon mo pagsabot ang akong gisulti.
Basta kay maunay tinuod. Ug hapit ta kana makabaton og katumanan, punyo. Hapit ta. Kadungog ka? Ayaw og palabi sa imong ilusyon, Tarsila. Oh, paabutan mahitabo ang ipanulti nako karon punyong. Paabutan. Parihas mi nga gisaaran ni aning Senyor Benedicto. Apan dili sama kanimo kay wa ako mulaom. Alang kanako kun matuman aw maayo. Apan kun dili usab huway mawa kanako. Nag-enjoy ra gyud ko sa akong kinabuhi. Bisan pa man ining apan sa akong pagkatao. Ang driver doon sumalik ni sakit sa kalisang. Unsa man kahay nagikahadlukan ni Toribio. Kining. Nakita niyo na ko. Nilihok ang karang sa amin. O niya, kalite babaeng ni Gawas. Naglutaw sa hangin. Kuya Torbs, Pastilan. Ay, pastilan. Gimata-mata ka lang tingali, Dr. Review. Basin noog nakatagpilaw ka din sa sala. Unya gidaman ka lang tingali. Dili po niyo. Wa ko mata-mata halang noy. Wa po ko gidaman kay wa man ko makatagpilaw. Usa. dito ako sa gisulti ni Kuya Toribio. Uy, kay ako sab. Makapila na kahigayon nga gipakita ko sa multong nga babae. Multo sa ginganlan og digna. Mo'y inyong nakita. Kikandihan yan ng karaang samin. Kinsa ka na siya, noy. Kinsa ka ng ginganlan og digna. Og unsay kalambigitan ni ining karaang bahay sa kamatayon ni anang maong babae, ha? Loy po niyo? Kung naluoy kasi mong driver, nga way tarong togs tibuok gabi itungod sa kadlo. Anong dili na wala mo mamauli nga ito sa siyudad, Jo Marie? Nang Tarsila. Paabuton pa ba nimong mamatay sa kahadlok na si Toribio? Giingnan nako siya nang nga muuna na lang pagpauli balik sa syudad. Kaya ako, wa pa ko mahuman sa kong gibuhaton dinhi sa Lakyera. Bahala mo. Naarna ninyo. Digna. Mao kanay pangan sa nagmultong babay sud sa karaang bahay sa mga Buenaventuras. Kinsa ba kana si Digna? Og unsay hinungdan sa iyang kamatayon? Ambot. Tanaw warag unsa ko way batasan tigwanga. Pati agyo kinaiya eh. Jomare. Noy Punyong, mayong buntag nimo diha, noy. Mayong buntag sab kanimo, Dudong. Nakita ko nga gitalikdan kag kalit ni manang motor sila. Bitaw noy. Pura kaba lang. As kang ilarag batasan anang iya ni Brina. Ingon na gayod siya ni Ana sukat pa kaniadto sa bata-bata pa. Dungan bayami nga nangalagad sa mga Buenavides. Sa panahon pa sa amahan ni Sir Minard nga imong amahan, si Senyor Benedicto Buenavides nga nahimong alkalde kon mayor nining maong lungsod sa Latyera. Wa matubag ni ng Tarsilang akong pangutana kung kinsang ginganlan og Digna. Ug kung nganong namatay man siya. Kuan, base sa migawas nga investigasyon sa mga otoridad ni atong higayon namatay man kuno sa natural ni ining kamatayon. Unsa? Natumba og nabunal ang sa saog diha gyud tungod niya ng karaan na kaayong samin. Mao ba, noy? Unsa pa dito siya dinhi? Kuan, usa siya abot ako ipasabot nga si Digna usa siya sa mga babaeng katabang sa mga Buenavides.
Wa kay foul play ang mauni ang kamatayon, Noy Punyo? Dong Jomare. Ang kalimti nga akong gisulti, Noy Punyo. Salamat niya ha, sa kasayuran nga imong gitugan ako ron. Oy, kuidaw ha. Tingalig mo pa kang ukab ara imong bakbak nga tong jumari. Ngano bang mahadlo ka man, nga isog ka man kaayo. Ayaw, biya yung upsa akong pailo mo niyong buktuta ka. Ha? Ikaw lang. Kalma lang, Tarsila. Relax lang. Kay mo samot og kabati ng imong naong. Pagtarong ana imong hapon yung. Maayo naman lang kong buktot kay mistisohon man ko. Ikaw kiang nabati pagyugnaong maghiko pagkamay pa. Mapatay tagyog ka po yung. Mapatay tagyog ka. Abi na kong igurot ng mga oning restaurant. Napatay gihiwat nga mabuti ay kasya. Ay, yes, Darwin. Kaming na ko na siya. Sam na ba? Sa kila ko? Nagkailagit kay kanya, Darwin. Sam lagi. Ang akong BFF, si Ashing. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!